Gugma og serbisyo, Mayor Rochelle Gantonto. Gugma serbisyo, totoo tatak Rochelle Gantonto. Fear and tension, dakong gugma sa kidatawan, yeah. Ginoo ang kauban sa pagdagan, kinahiyan na matarong yang pagkatao. Paligat sa pagdumana, siya maayo. Mayor Rochelle para sa kabataan, nagbabayin ang LGBTQ. Ang senior citizen na gugma, simpleng trabahan, pera ng sektor pagkatagdan. Gugma og serbisyo. Usa ka babae, dala ang iyang kaisog, nga nitindog kay iyang nakita ang tinuod sa kahimtang o tinuod nga kalisod sa bawat kidapawenyo. Ang irahan sa gugma o serbisyo, atong isinggit ang banse babae, Mayora Rochelle Gantonto. Di na apo dinha ang mga programa o proyekto nga gusto namo dalahon alang sa inyong hangtunan. Tungod kay kani nga mga programa o proyekto, nagatuo kami nga ang tinuod nga kalambuan sa syudad dili lamang nimo na makita sa mga pisikal nga kabaguhan o infrastruktura sa imong dakbayan. Kinahanglan ang tinuod nga pag-measure sa progreso o paglambo. Dapat una gyud nimong langtawon ang kahimtang sa imong katawhan. Dili man ingon nga nawala sa kapobrehon kay dako man kana nga hisgutanan. Pero ang importante, wala lang nakawhang sa ilaha ang ilang kakayahan nga makasugakod sa kalisod sa adlaw-adlaw. Dapat adunay mga programa o proyekto nga kung diin kaya nila makabarog, kaya nila makalaban sa kalisod sa panahon. Mauna ang letter R naa sa recovery. Dili lamang sa aspeto sa moralidad, sa espiritual o sa kinaiyahan, kundi labaw na gyud sa atong ekonomiya. Kay dili man gyud malilong nga lisod kaayo karong panahona. Wala pa gyud ta nakabangon sa kalisod sa panahon, gikan pa sa linog hantod sa COVID ug dili man gyud malilong nga krisis karong panahona. Perting mahala dili lang sa gasolina kundi labaw na gyud sa atong mga kalanon sa adlaw-adlaw. Rochelle para sa kabataan,